Psalms 23 verse 6. "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord forever." Ang kaayo sa Dios ug ang gugma sa Dios iyang gipabati kanunay kanato. Apan igsuon, kumusta ang imong kaugalingon karon? Kumusta ang imong pagbati sa Ginoo, igsuon? Imo bang gipakita ang imong dakong kaayo sa Ginoo? Imo bang gipakita ang imong dakong gugma ngadto sa Ginoo sa imong tibuok kinabuhi? Igsuon, kung gusto ka nga mupuyo sa balay sa Ginoo, kung gusto ka nga mupuyo sa gingharian nga kauban ang Ginoo pag kinabuhi, sa tibuok nimo nga kinabuhi, sa matag adlaw nga imong pagkinabuhi nini nga kalibutan, paharia ang imong kaayo sa Ginoo, paharia ang imong gugma sa Ginoo, ug pasidunggi ang Ginoo sa matag adlaw aron makapuyo ug makigkauban ka sa Ginoo sa iyang balay hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.